Mayong buntag, welcome gihapon sa atong daily devotional. If you have your Bibles, please open your Bibles sa Colossians chapter 1 verse 9. For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you and asking God to fulfill you with the knowledge of His will through all spiritual wisdom and understanding. May the Lord bless upon the reading of His Word. Now, atong tun-an karong buntaga ang prayer for knowledge and understanding. No? Kung mo pray ka sa imong loved ones or sa usa ka tao, unsa may kasagaran nimo gina-pray para sa iyahan? Di ba kasagaran mo pray ta, Lord, ang pingin taon siya nga dili siya madisgrasya. Lord, ang pingin ni siya nga unta makakaon sila. Di ba inana ta kasagaran mo pray? We focus more on physical, material nga mga concerns sa usa ka tawo. Pero ang verse nga tong gibasa karon nga sinulat ni Apostle Paul, naghatag natong isa ka gamay nga glance, idea unsa ta mo pray dapat sa atong mga loved ones and friends, no. Si Paul nag-ingon din siya, for this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you. Ingon si Paul, no, nga sukad may nakahibalo sa balita ninyo diha sa Kolosa nga naa din ni sulod diha nga di mao nga mga pagtulunan, wala mi naghunong nagampo para ninyo. So grabe ang concern din ni Apostle Paul sa mga kaigsuonan dinhi sa Kolosa, sa church sa Kolosa. And then kabalo mo unsay gipray dining Paul sa ilaha. Ingon si Paul, praying for you and asking God to fill you with knowledge of His will. So si Paul nagpray siya nga unta kanabang punuon mo sa kaalam sa kabubuton sa Dios. Si Paul kabalin mo abi nimo si Paul mas nag-focus siya sa ilang spiritual nga stability. Yung si Paul nagpray mi nga unta punuon mo sa kaalam sa Dios. Kanabang gusto ni Paul nga unta dili mo masaag, unta dili mo mailad sa uban nga mga mini nga mga pagtulunan. Nagpray mi para ninyo nga unta mo tubo mo sa kaalam, mo grow in your spiritual life. I think mo ni pinaka importante nga I think mo ni ang pinaka importante nga butang imong i-pray gyud sa imong loved ones, no. Kung magpray ka sa imong kaliwat nga anak nas Ginoo, mga Kristohano na, i-pray nimo nga Lord dasiga in town siya karon kung naman siya sa mga problema. Lord unta dili siya muhunong pagsimba. Lord unta kanunay siya makahinumdom nimo sa pagampo. Focus og pray ang spiritual niya nga foundation. Kay wala man gilaing naghatag og kusog nato gud ang ato mang spiritual nga status. Mo ni ato ang ground gyud dinhi gid ta ginatay-og ni Satan, kay kung huyang atong foundation spiritually dali kay mga lumpag gyud ang ato ang mga paglao, mga pangandoy, dali kay lumpagon na ni Satan, oy, no. So be sure nga strong imong foundation diha sa Ginoo. So mo na pinaka the best atong i-pray para nila. Lord, i-pray na ko akong papa, akong mama nga Ginoo dili lang nimo sila tagag proteksyon at tagaan sa nimo sila Lord og spiritual nga foundation kana gyud. And then kung imuhang loved ones wala pa sa Ginoo, ay dako kag i-pray sa ilaha. Number 1 nimong i-pray is ang ilaha gyung salvation. I-pray gyud, Lord unta pahumuka Lord ang heart sa akong papa, sa akong mama, sa akong mga anak, sa akong tito or tita, kinsa pa na mga friend nimo, no. I-pray nga Lord muhumok unta ilang heart, dili unta sila magsigig balibad. Moabot unta ang time Lord nga open na sila Ginoo for your word, for Bible study. And then aside nga nagpray ka sa ilaha, dili pod pwede sige na lang kag pray God, muhimo jud kag action, mo take jud kag action nga imo gid silang ipadungog sa word of God. It's either ikaw ang mo share nila sa gospel, or mangita kag someone nga mo share nila sa word of God, or invite ba nimo sila sa church. Tungod kay basin day gi-prepare na sa Ginoo ilang heart, and then naghulat na lang sila kung naay mag-share sa ilaha.
So importante biya nga atong gina-pray atong mga loved ones, no. Ato silang gina-reach out, no, naman tay mga loved ones nga dili na gid maabot sa ato ang tiil, tualas na ing nasod siguro or tabukon bagdagat. Pero ang prayer very powerful siya. Maka-reach out siya sa imong loved ones, sa imong friends, bisan pag dili maabot sa imong mga kamot o sa imong mga tiil. Through prayer, ma-reach out nimo sila. And then magpray ka, Lord, use somebody or someone, Lord, nga mo share nila sa gospel, asa man sila, no. So importante gyud, no, nga i-pray na to atong mga loved ones, atong mga friends sa dili pa mobalik si Jesus Christ. So unta nakatabang diha lang mong tama na tong devotional, mag-ampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Thank you Lord sa message nga naga-push na mo Lord sa pag-reach out sa mga saved loved ones, Ginoo. Thank you Lord nga dili pa ulahi ang tanan, pwede pa namo sila Lord ma-sharean sa gospel. Pwede pa namo sila Ginoo madala diha kanimo. Tagay mi courage Lord, tagay mi understanding, tagay mi Lord og kakugi nga dili mi mohunong og pray para nila. In Jesus' name we pray. Amen and amen.